Karding, ang laki karding. Oh, karding oh. Karding, ang laki karding. Kasi kayo. Hikatan. Karding. Mag-ingat ka, karding. Mag-ingat ka, karding. Baka maputol yung kahoy, karding. Tumitira na naman, karding. Karding. Kuha, karding. Kuha, kuha. Nala? Alat ito on. Na? Langoy manan. Kuha na naman, karding. Ang galing mo talaga, karding. Kulip-kulip pagpagang, karding. Barang mukso. Awan. Pero man eh. Huwag ka man tapugon eh. Mauna dito na. One shot, one Dito. kill. Ape ata niya gabok na kasi kani. Rasa ay talem po. Agabok mo iya. Ha? Butas yan ng alimango. Agabi gini oh. Butas din yan ng alimango, guys, oh. Alimango. Ito yan, oh. Na? Halulok. Halwad ang karding. Oo, ano mo lang. Mag-ingat ka, karding. Ang laki nito, guys. Tignan nyo. Oh, isa. Ni. Ang ganin sa nikaten. Apay dalusam. Umba sa min bigat dito, Maita. Sunda mo balak klase mo, bantan. Awan. Man. Yan, guys, bali linilinisan niya yung mga water lily para may pagkunan ulit para magpakita yung mga tilapia. Mahirap mag-ergan, guys, pag madaming water lily o mga damo. Yan, di sorongan dito. Itong surungan ha. Okay. Let's do the papaya. Mariribo. Oh. Ha? Pagyanan mo ano. Okay, dalawa na, guys, na malalaki.
isang dangkal, mahigit isang dangkal. Ah. Panatong kamo Na, COVID kan sa COVID. may tunay na mane May sa kilo. at may pekeng mane. May sa kilo. Ha? May sa kilo. Puro ibigan. Ini daja at yang purong daja ini. Purong. Pungong. Dubi dap dap, dubi dap dap. Yan Bird pa yata nga kayo ni, kinatata nga to. Uri tatat ito ni. yung mulag pa yan. Ag-cream nga tagato niya. Cream ka niya. Pag krem na, awang kanupasa na itong bigat. Ay, wang gayam, awan. Awan, holiday ni biga. Holiday gayam. Butik itong bigat. Holiday mo. Italyado mo. Apay. Matukpultat. Gumbo-gumbong kamay. Purong. Irok lata. Wey. Natununod. Ngawan damutan ni. Tada na yung kadito na nagwabatay. Damat ito. Hindi mo. Ha? Rabawan ka lang yung dakkel. Ikaw, hindi mo makatalo na. Mamay siya na ko. La. Dajay. Wey, natamay sa. Kuno nag. Maya. Mabuyo. Makakuha na niya. Ano naman ko. Dakalan ni. Ano kaya tumpaw? Nagunog. La. Nagunog. Di din yung barbarang tumipon. Apa naman? Di, nagkuti. La. Dalang ka dito. Nala nih. Nala, nala. Nagrama. Ay siya. Taray na na paspasam. Oh, anay. Kuha, kuha.
Unay mo ta. May kaki di Nagbasay. Oh. Ni, ha. Natulit at nagtatoy so. Banak guys, banak. Udot. Nakatong ko ni. Tinagtatoy. Ang lati to. Isuro ka matinag na. Guyodeng ka. Ang tanta, jigit eh. Abaya. Kala talaga may san. Hindi din. Jaga na mo. Hey! Oh, dakal! Wah! Oh, kala ka may isa. Ha? Yes. Pamuraw daw kaya. Hindi di tilapia na. Hindi ko po. Ha? Kadunya ni tabukol ko ma. Ya. Ayun na. Kadunya ni. Na? Kadunya ni. Sila dalaran. Ako mah. Hala? Hindi na may tao. Na? Daktalan? Agdakkalin yan eh. To, ano guys, pumunta siya pa agad sa tubig. Malaki kasi guys. Sayang pag ano. Sayang pag nakawala guys. Pag maliit lang, pwede lang. Pero pag ganyang kalaki, nako, sayang.
Padayo ka mo ten. Malaki siguro to guys. Oh, kininam. Ni? Sakit na ako ng dayay. Gawid ako. Na? Gawid ako. Dakkel ya? Dakkel ya? Dagasa mo yun. Makita natin na po kayo. Utak ka lang. Nakadula mo tin tinaalan. Kintad no. Nakita na ka. Nice.